Mga kaigsuunan, niya ang laing sumpay, ning sugilanon sa kugmang nga nag-uluhan. Maghulat ako. Mga bugto. Ug tunay kagubot nga mahitabo tali kang Raymond o Rene. Naitaling! How? Mauli kabalakan ko. Diba maubay sulti ni Pablo nga amahan ni Rene? Nga karon ng adlaw mauli ang iyang anak. Oo. Muna sulti ni Noy Pablo nay. Pero, bitanay mo na ka nay. Kung magbuhat og di mayo to rin ni Raymond, ako'y angko niya. Ako'y kulata niya. Ako'y kulata tong hanggaw nga rin eh. Nay Taling! Nay Brenda! Nay Taling! Di amin ay! Binuha amin yun din sa probinsya. Dali mo, Alona, Raymond! Suod mo diri sabay! Dali mo! Oh, mao ba, day Aluna? May kaugliyon ni kag auto. Ug may inyong gisakyan pag-ani sa probinsya. Oo, Manoy. Mau ka na ni Brando. O siya pa yung nag-drive sa auto, parang din eh. Kadali gud nimo nga nagkat-on og drive, nak. Nay, kay gitudloan man ko ni Raymond sa pag-drive. Hasta ang akong amiga nga si Leia, mitabang sa sa pagtudo nako sa pag-drive. Ni amin ikang dahang nga mga dilatang nga mga pagkaon. O nihapit mo sa merkado sa lungsod. O may palit bigtulog ka kilong ilang salbaboy. Yay! Mga unta ninyo. Kina. May kinaganda mo gitsun baboy. Sige, mga unta yung king. Gigutom ako na. Mau ba, Jimboy? Nadayon gada sila og duha sa probinsya. O si Rector, bidat ko ba? Ang kung pagkatuan lang siya da. Oh, nga naman. Kan, kasi katong dito ko tataon na. Mau may sulti nga, hapit na ko na mabalik si Rene. Nga, tataon na ba ito, sir? Busa, kuyaw kayo kung doon na kadto si Bayrin silang pag-abot. O magkagubot sila dito, sir. Sila si Raymond o si Rene. Jimboy, Ako ra ba, sir? Ako ra ba si Rector? Nasayod biyag ko, sir. Nasayod ko, sir. sa. Nasayod yun ko. Nga dako og gugma si Rene kang Alona. Apit ko sipiat og sulti, sir. Sipya eh. Nasayod ko, sir. Kuya, kung yang ko ang pagbalik sa Luna. Yang ko ang pagbalik sa Luna, gikan si Raymond. Nga, ang Alona saan magpadasan? Kadako pa kasi gusto atong Bayrin Ay, Diyos nga baluloy yun. Gi, Kadelikado ko na atong ilang pagkatuwa karon. kuan, sir, mag-ampol lang tayo, sir. Nga, wa pa maabot si Bayrin ning higayo na. Aron, malikayan ang kagubot nga may tabo. Ug musangko sa dugoon nga pangitabo. Di lang ko ta in taon ka na mahitabo, Jimboy. Di lang ko ng taon. Nay Taling? Ay, maayo kay mikawas kas kwarto nga inyong gipapahuwayan ni Raymond. Ay, dali nak, magsulti ta. Natog na si Raymond, Nay, og migawas ko. Aron nga, papakisayot, pahin kang Rene. Maayo kay naghisgot ka kang Rene. Mosab na isulti ko karon nimo. Alona, nak, sumabaya sa akong nahibawan. Karon na usab nga adlaw nga mabalik na si Rene gikan sa Manila. Unsa, Nay? Karong adlaw na mauli si Rene? Karon ang adlaw ni Taling? Mao ka na, Alona. Busa kun mahimo. Balik na lang mo karon dayon sa syudad. Dili ko gusto nga basayod si Rene nga mingyo ka. Ug di ang imong bana nga mao si Raymond. Basin mangita og samok si Rene. Mabalik na dahil siya. Mabalik na ang lalaki nga mo itinawad kong kay Kugma. Gimingaw na ko na rin, Nay. Gusto ko na siya magkita og pagkakus pagbalik. Ginoo ko. Nakaluna ayaw in town. May bana ka na. Busa kalimti na sa dayon si Rene. Kalimti na siya, Alona.
Di ay ha? Wa ba siya? O karong adlaw ang iyang pag-abot? Oo, dong Raymond. Busa, Raymond, aron way kasamok nga mahitabo. Mas maayo nga karon pa lang. Mamalik na lang mo sa syudad ni Alona. Bitaw Raymond. Mamauli na lang ta sa ato dong. No. Katong rin niya ang sas kong tuyo din Netaling. Nagtuom gani kong niya na siya. Apan wa pa di ay. Suma sa akong nahibawan, manggod. Ay, karon na mo balik si Rene. Basin, karong sayo sa gabi siya maabot. Sige na dong Raymond. Mamauli na lang ta. Dili di Alona. Gusto ko mahimamat ang kanimong uyab. O ako mismo ang pahibaw niya. Na may bana ka na, nga mao ako. O niya kita balik sa syudad. Kung ikatubang ko na katunggingan na rin eh. Raymond. Dong Raymond. Mao ba? Manibrando? Dito kagikan sa ilang Pablo ug uwa pa si Rene. Oo, wa pa man. Ug mato ni Pablo, basig sa sunod adlaw pa mabot si Rini. Basta karon yung kunong sumalaha, mabalik si Rini. Ay, salamat in town. Sige, ugma na lang mo balik sa syudad, Dong Raymond. Mayon tag karon na siya balik ni. Aron ikatubang ko na katutawana. Mayon ta ni Taling. Di Alona. Dong Raymond. Di ka mong didinin sa gawa sa bayan naglingkod. Kung nakita kong lawom kayo mong ginawa na. Siya rin ba? Ang naroon siya muna una, Alona? Gusto ka dong Raymond. Siya ang akong biyuna-una. Aban, ayaw na pag-una-una og pati Kaya sa gikaingon ko na, dili mahitabo nga magkabalik pa kami. Kaya may banan ako nga mao ikaw. Pasailualan ko. Galayan ko rin akong una-una. Kinibaw mo ko. Gahangtod ka ron. Dako kapag gugma na totoo na. Oo. Ang kunon ko. Dako pa siya og luna diri sa akong kasing-kasing. Apan kutob na lang diha. Tungod kay wa na kagawasan pa. Anduha na mo kagugma. Salamat ka, nagkaunahuna ka na. Minyo na ta. Kasal na ta. Busa, wala na magkabuwag para itong duha, Alona. Nadawat ko na ang tanan dong. Apan, si Rene, siya ang akong gikabalakan. Kay basin maabot siya nga ni ako. O mangita siya kasamok din sa bahay. Mao kini kong gikadlukan, Raymond. Alona, day. Ayaw ka bala ka. Si Manay Brando rin mo angko niya. Busa, pabuton ta iyang balik. Ugma sa'yo sa buntag. Mamalik na kita sa syudad dong. No, nagkahukom na ko. Ngaw niya na kita mamalik sa syudad kung maabot ang katurin eh. Raymond dong, maluoy ka. Dili ko gusto mag-abot pa anduhan na mo kadahan ni Rene. Alona, Kung dili ka gusto nga dunay kagubot nga mahitabo, mamalik na ta sa syudad ugma sa'yo sa buntag. nahadlok yun ka. Na magkakita po mo at rin eh. Nahadlok ka nga iya ka madaha ug magkahukom ka sa pagbiya na ko. Mao ba, Alona? Raymond, Kung ikaw gusto nang ubiya din sa probinsya, pero ako Alona dili. Gusto kong paboto na iyang pag-abot. Aron personal ko siya ikatubang kung na ikasulti. ikaw good. Narani mo. Dili na kita ko gusto nga ikaabot ta siya. Apan, masuko man ka kung gusto ka sa pagbalik sa syudad. Oh, ikaw. Ang imo pagbuot ang matuman, Raymond. Salamat ay. Ay kabala ka. Di ba ko mangitag away ba? Anong mga away man ko? Nga ko may nagkapabor. Asawa na ko ka. Busa dali may tabong magtabuhag pa kitang duha.
may gusto ni Alunda nga mubalik din mo sa syudad. Aros paglikay nga mabuot si Rene ug iya mong ikita nga magkayo na. Mao ka na may Brando. Di siya gustong makita siya ni Rene nga usa na kaminyo. Sam to ni Bayhana eh. Mas maayo ka makita dayon siya ni Rene nga minyo na. Aron ba humalit tanan? Nagkasabuti ako siyang punto. Nabalaka siya nga basin og mangitag paagi kato Rene nga magkabalik silang duha. O kana sila, wag na magwag. O di sila magkabalik kung di magpadayon ng ilang relasyon. Oh, mao gina man eh. O, niyoyon naman ka siya sa gusto mo nga pabuton si Rene. Miyoyon siya man eh. Mitando naman noon siya. Apan maklaro kay nako nga napugos na siya guyon. Mahadlok siyang masuko ko. Timon, kanang imong gusto may tumana. Pundo man sa probinsya, hangtod nga maabot si Rene. Ya dito ko lang ni Pablo. O may sulti na nga, karong yung manaha maabot si Rene. O wala na ko siya sultihe nga, niya mo. Salamat man eh. Kaya ni agin ako ang imong simpatiya. Oh, natural, o bayaw ko ti kagod. Hala, nakaroy, solo mo sa kwarto. O, niya ba, Ramon? Pablusi na ng asawa ni mo, ha? Aron makakita na yung kong pag-umangkon. Sige, Sir Rector, ato nagid ko, sir. Ikaw, God. Ganina ram ka nagsigig ingo nga. Muli na. Pero pa maghapon ka blakaw. Ay, nalinga ko tanaw siyang katabang, sir. Murag, murag ka na lang yun tingali akong panguyaban, sir. Birahe na yun. Ay pagsigig tabi diha. Ah, Storya may kusungin mo idin boy. Pero hantod ka rin na wapag yung ko, makadungo nga nakauyab ka na. aw, ka na noon ugding, sir. Uging na sad. Kung sugton ko na niya, siya ang pangasawon, sir. Balaog, kanang dagidnoton kinagnaong bihan na. Kas uging ba? Nga rin bati na eh. Pero may hitsura biyan na dyan boy. O nagtuo ko, nga dili na mo sugot ni mo. Amawa si Didi, sir. Bastirong ko niya, no? Pariyar migrang ko, punos katabang. Nga, di ko niya sugton. Basta kay, uyabong yun ako sa uging, sir. Uyabong yun ako siya. Unsa? Dili pa siya gusto nga mamalik mo sa syudad. Ipaaboton pa niya nga mabalik si Rene. Mao ganay ang sulti, nay. Apan dili ko ginahanay. Dili ko makaagos pagpakita kang Rene nga usa na ko kaminyo. Maluoy ko nga magtan-aw niya niya, nay. Nga maghilag sa tumang kaguol. Dili ka na raon niya ang mahitabo. Kuya kung persahon ka niya sa pagbawi gikan kang Raymond. Busa, dili maayo nga magpaabot mo ni Rene. Inigmatan ni Raymond. Ako'y mo pasabot niya. Nga mubiya na lang mo. Tingil at yun ang dangatan sa ilang panagkita unya ni Rene. Basin magpatay ang duha tungod ni mo, Alona. Nataling. Maunay ikabalakan ko, Alona. Nahibaw ra bagid ko nga dako gid kaayo ang gugma ni Rene diha nimo. Bisan ikaw, nasayod ko nga si Rene pa ang bugat sa imong kasing-kasing. Busa nak, aron si paglikay nga hasta ikaw madani Rene. Ayaw na lang din mo pagpaabot ni Rene, Alona. Sige, nay. Ikaw ang hangyo ni Raymond. Mahadlok manggugunga mo pugos niya sa pagpauli ko. Kimanluod man dayon siya. Nya dayon suko. Sige, kung mugawas na siya sa kwarto gikang natog, ako'y makigsulti niya. Kinahanglan nga mo biha dayon mo din sa probinsya. Karon gyud dayon. Dong Raymond. Human unya na tong pamahaw dong. Makigsulti ko nimo ha nga kita lang duha. Ano ito rin? Sige. Kao sa ta. Kay init yung sabaw ha. Tinuwang isda o nga. Niluto inanay. Maobi daw. Laro kayo nga labas kay tamis-tamis ko sa buhok. Okay. Ikaw, Luna.
Sama ka. Sama ka diya. Timi mo ka sa pagkaon mo diya. Pero mo kag... Was mo nahuna nga nagkaon. Mas mo nahuna taon ni mo. Tuwan ni Rene. Manoy, uy. Takal si kag bukas mong bakba, uy. Oh. Ikaw ba, Brando? Wa ka kibuot manulti, oy. Nganong maghuna-huna man si Alona kang Rene, nga may bana naman siya. Bitaw-bitaw. Sok, langgod. Kamu ba? Sige. Tiro sa kaon, oy. Naitaling. Mao ka na dong, Raymond. Malikay na ang asamok nga mahitabo. Ay, dili man sa ingon nga barumbadog pangutok to si Rene, ha. Apan, basin unyag magwala siya ba, human masayod nga may bana na ang babae nga maoy iyang di pa hinungdan sa tanan niyang pagpaningkamot ni Manila. May puntok sab, Naitaling. Ako mo gusto unta nga magkaprangkay misaw sa busa. Aron pa din siya magunahon nag-adto sa syudad, aron pagitao ng akong asawa. Raymond. Wa mo nga kagulaan ako. Nabalaka ko nga mo kaya ibuhaton. Nagtagali niya kalit siyang ubuto dito sa syudad. O magkakita silang Alona. Unya magkasabot sila nga magtaban o wadto sa layong dapit. Wa ko'y pagtuong nga. Ingon ni Ana ang buhato ni Rene. Gawas pa, wa siya makatultol sa inyong gipuyan sa syudad. Sige na, ako ang siya Alona. Nga karon lang may mamalik pa doon sa syudad. Salamat ha, Dong Raymond. Kay nakasabot kas akong tambag. Daghang salamat. Salamat dong Raymond, ha. Nga misa nung kaninanay nga mamaulit na ta sa syudad. Nabalaka lang kong nanay Taling. Basi magkagubot o Miss Rene o atakihon si nanay siyang sakit. Maogid dong. High blood ba yan as nanay? Sige na. Karon lang kita mamalik sa syudad. Sige dong. Og sa atong pabiya, muhapit ko sa bahay nila ni Noy Pablo, ang amahan ni Rene. Hangion ko siya nga, pasabton og tarong si Rene. Aron dili kini mag-uul og makahuna-huna sa pagpagkamatay ini pasayod ni ini nga miniyok dako. Alona. Unsa? Tinuod ka, Muli Brando? May sulti siya nga mahan. Dito ko ganiha, oy. Ako lang siyang sultihan nga, magtiayo na mo. Naabot na ay si Rene gikan sa Manila. O padung na siya karon sa bus terminal. Aron sa pagsakay pauli din sa probinsya. Mga kunay sulti sa galan ni Rini nga, miadto silang ni Pablo. Sa, ayaw pauli ha. Pabutan lang ninyo nga maabot si Rini. Uno. Karon nagding adlaw mabalik din sa iyong probinsya si Rene. Karon nagding adlaw. Oh, Orimon. Busa, pondo mo kadiyot sa bay. Ayaw mo papuli sa syudad. Pabuton ta si Rene. O ayaw mo handok, kamita siya kagubot sa inyo kami noon. Ako'y kulatan ng tawhana kung magpabubuang siya pagpakitaw sa mo. Muli Brando. Ona, busa ayaw mo kadlo na magwal si Rene. Ako'y kulatan! Ang saman, Brando! Gusto ka na bagit nga mamatay ko, ha, Brando? Nay! Nay! Kwan, Ako'y atakihon og una nga mamatay kung dunay kagupot nga mahitabo dinhi sa atong panimay. ang ako bang tanay na taling nga personal niyang makita si Aluna nga may bana na. Bati man gud ng kutubra sa balita ang iyong mahibawan nga minyo na si Aluna nay. Mas bayong lang actual gud niyang makita nga may bana na si Aluna. Mao na nay. Akong gusto nga mobiya na sila karon dayon. Og misanong na si Raymond. Gani, ana, ready na sila alang sa ilang pagbiya. Unya ko pugong kapagyod. Bidaw, ako bidaw tanong ni. Nay, wala ka makasabot akong punto, nay. Muli Brando. Si Nanay Taling nga tutumanan siyang gusto. Dili siya gusto nga doon ay kagubot yung may tabo. Busa. Kaya karon na maabot siya rin eh. Karon sab kami mubiya. O kamo na iya pasabot rin istran. Yang minyo na ang niya hinigugma. Busa. Kalimtan lang niya sa dayon si Alona.
kinahanglan nga mubiya na sila karon dayon din sa among probinsya. Di ko gusto nga nigabot ni Rene karong udto o baka karong hapon nga makita ni sa luna nga dunay bana. Basin, dili madawat ni ang tanan nga minyo na ang babae nga mo'y gipahinungdan niya sa niyang pagpalingkamot dito sa Manila. Uy, si Aluna ka nang naa sa unahan nga ako'y kasugat. O, kuyog niya ang lalaking tigasidad nga dato nga mao iyang nabana. Mayo, kaya di na ko maghagok pag-adto silang naimutangan. Nagkaduol na sila. Paabuton ko sila. Nay Pablo? Pagkadato nagporma ni Aluna. Nindot niya kayo ngayong sinina ngayong gisul. Pulo sila nagkabibaog ba? Padong natisngali silang mamalik na sa syudad. Mayo kung mao ka na. Nay Pablo? Nay? Padong nga sa dagong muadto sa inyong bahay, Aluna. Aron nangyon ka. Nga mo biya ka na din sa itong probinsya. Kay karon ng adlaw maabot nga akong anak nga si Rene. Ug di ko gusto nga inigabot niya. Mo'y musugat siyang mga matang panagway sa babae nga munatingban sa tanan niyang gugma ug pagmahal nga dunay laing lalaki nga nanag-iya. Nga ikaw, Aluna, na minyog usa ka lalaking dato. Nay Pablo? Wa kay kaluoy sa kong anak, Aluna. Tungod ba lang kay pobre siya? Ibo siya ang gilisan sa dakong kasayon na ning usa ka lalaki nga dato. Abi ko bag, tinuod kang nahigugma kang gani. Apan dili di ay tinuod nga imo siyang gimahal. Kay nagkahimo ka man ini ngadto kang Rene. Nay Pablo? Naisaksi ko ang Diyos kung unsa kadako sa akong gugma kay Rene. Apan dili lang yun kami ang iyang gitagana nga mao'y magkadayon sa imong anak. Apan tuhoy ko noy Pablo. Mahal ko kayo si Rene. Igo na, Aluna. Wala ko'y angay pang paminahon ni mo. Huwag salamat. Nga nagkabiba na ka mo sa inyong mga bag aron sa pagbiya na din his probinsya. Nasige lakaw na ka mo. Hindi ko gustong magkaabot ka mo ni Rene, Aluna. Lakaw na ka mo, utang buot. Nay Pablo. Nay Pablo, ay kabala ka no eh. Kung saan gidakon sa kugman ni Rene kang Aluna, palabuan ko kini. Kana ang ipasali ko. Nagmahay sa kunin mo si Raymond. Yato unang higayon nga din mo si Aluna sa mong probinsya. Dili pa mo at uyab. O ikaw sayod nga may uyab na si Aluna nga mauwang akong anak. Apan imo pag yun siyang ipanguyaban. Salig lang ka. Habi kay dato man ka. Ay lang ko basula noy. Mahal ko lang kung sabit si Aluna. Hinungdan gipanguyaban ko siya. Ug di na mabalik pa ang tanan noy. Ni anak ninyo na si Aluna. May bana na siya nga mao ako. Nay Pablo, usban ko. Mahal ko ang imong anak. Apa ni anak kini? Minyo na ko. Busak bisan sakit. Pugson ko sa pagkikalimot si Rene. Kawa na'y kagawasan pa ang duha na mong kagugma. Kabaan karasa kong anak, Aluna. Usa ka masakit nga gabaon niya ang moabot sa imong kinabuhi. Tungod sa pagluib mo sa akong anak. Nay Pablo! Mahimo ba ni Pablo? Ayaw sultihin si Aluna nagsama na. Nganong gamaan mo siya rin eh? Santos ba ang imong anak? Nga magkagaba man, ha? Wala ko'y panahong makigatubang panini. Diha na mo. Huwag ko makauyo na ito yung sultihan, ha, Luna? Babaan ka na kuno ni Rene sa imong pagbudi niya. Uyab pa lang ka mo ni Rene. Di pa ka mong kasal. Busa, dili pa ka mong duha. Doon ay hingpit na katungod sa usag-usa. Kung doon na may tao na may katungod na nimo, kana mauwa ko. Kaya imo na kong bana. Busa, dili may tamong gabaan ka ni Rene. Kaya dili mo siya bana. Apan kung ako mo'y imong luiban sa atong kaminyoon. Matagamtaman mo diha dayon ang gaba, Luna.
Sige na rin, tanan. Mupadayon na kita sa pagbiya din sa probinsya. E napakilak. Ayaw hilaki katong gipamuong niya atong tiguang si ni Pablo. Kalimtin na itong tanan niyang gisulti. Kalimtin na, day Alona. Oy, mau ba? Dito kagikan sa bahay lang ni Raymond Galuna. O wa pa sila mabalik nga miadto sa probinsya. Wa, pag yun, oy, Rix. Pagkalagot yun, oy. Ay, bida. Kung magsige na sila kadto sa probinsya. Madok nga itong plano na to, bato ka nga Luna. Di na sila pirmi nga mo adto, oy. Karon ra ka na. Kinahanglang madali na yung ganitanan, Lia. O mabawi na akong gastong kantidad. Dako kong hatag kwartang ito, Marlon. Bida, oy. Nabali nga mahinuon eh. Kanyan to, ikay sige kaapuran ako. Pero karon, ay, bida. Sus. Kung nagdali ka, mas labaw ko, Bricks, oy. Inibalik nila gikan sa probinsya. Anahan ako mulihok aron matuman na ang tanan. Gusto na ko nga makabuwag sila ng animal nga Alona. Aron maako na gid sa himpit si Raymond. Uy, mga ba si Rector? Dinidagikan si Lia sa ilang si Raymond? Oh, Jimboy, mo na isulti ni Tiryag na ako. Iya, nadugay magbalik sila si Raymond si Alona, sir. Sir, dako murag... Ay, kulbaan ko, sir. Uy, basig karoon na kadawan na sila mabalik. Dili mahimo nga magdugay si Raymond dito. Kaya dagan siya katimanon nun din sa iyang negosyo. Sa akong giingon na, sir, nagikulbaan rin pa ko, sir, da. Basin nagkaabot sila dito. Basin tuhan na si Rene sa ilang pag-adto dito. Ha? Ug buot ilugon pagbalik ni Rene si Alona. Maginaot lang ta nga way kagubot ka may tabo, Jimboy. Kaya di ko katugot nga doon ay dautan nga may tabo sa kong anak. Uy, la, sir, may sakinan nga miabot. Salamat. Sila na karon, Jimboy. Sakyan na nanin ni Raymond kanang miabot. Tiryang! Diyan na sila si Raymond. Ablihin na yon ang dakong pultahan sa gate. Aron makasunod ang auto nga gisakyan ni Raymond Galuna. Salamat. Himiring ng iyang cellphone. Baba, Mayo. May kami rin na, sige. Basig na abot sila silang tumaga. Hello, Leia? Day Alona. Ay, salamat kay Mary nga ginang imong cellphone. Karon ba ko nakaw na og on sa akong cellphone. Diyan na mi sa bahay. Naabot na mi gikan sa probinsya. Mao ba? Ay, salamat. Maayo hinuon aron makapanuroy na taoy. Gimingaw na kay ko sa atong papanuroy sa gawas. Hapon naman ron. Og manuroy ta, Day Alona. Sige, day Leia. Og manurita. Sige ha, kay mamahuay una mi si Raymond. Kay bago pa lagi ming abot gikan sa biyahe. Sige, bye. Sige, bye. Naabot na gid sila gikan sa probinsya, Briggs. Tawagin na yun si Marlon. Anhi si paistara sa imong giabangan nga apartment. Karon dayon. Hangtod nga matuman ang tanang laraw. Awaga dayon si Marlon Briggs. Mao din na isulti ni Aluna, ha? Nabalik na rin sila din sa siyudad. Ay, lagi. Nakadungog ka man bitaw sulti ni Alona. Kay loudspeaker ba na akong cellphone ako. Okay. Kontakon ko si Marlon. Anhi ko siya papunduhon og pipila ka adlaw. Aron mahumanan ni tabaw. Naghinam-hinam na gid ko. Nga magkabuwag na gid sila sa hingpit. Aron ako na usab ang gusod sa kinabuhi ni Raymond Briggs. Okay. Manaman ko pa ni hapon. Pwede na kumuli si Raymond. Ikaw may bawo, Jimboy. Kaya mamahuay na po big sayron si Alona kay ikapoy mismong biyahe. Nasiki Jimboy, uli na. Kaya basin og ipangita ka na ron dito sa ilahang Leia. Mga bitaw. Kuan, maguday ka ng mag-istorya. Pamanta ko ni mo bayan dito sa atong probinsya ba. Pero, di lang ko eh. Basin, lainon niya pagsabot ni si Raymond kung mag-istorya ko ni mo bayan dito sa ato. Magtuon niya siya nga si Bayrin niya atong gisgutan. Okay na kung mag-iskot mo ito, Hana, Jimboy. Ay.
Basta di ka lang magitagpaging, ha? Magkabalik sila. Abs! Di na may tabo sila eh. Bisan may gumi atong rin eh. Pero anak ko dapig ni mo eh. Labaw sa tanan sir, sa ako nag-iingon, di na may tabo nga makabuwag na mo ni Aluna. Kaya kasalam mo! Ha? Ba nag-asawa na gud mo? Pero, sige. Biyaan ta mo mag-istorya ang duha, Jimboy. Ay. Sige na, muna ko sa kwarto, ha? Dahil. Sige, una ko. Hey, salamat sir! Hey, di misaling ni si Raymond ako day. Misugot siya nga, mag-istorya tang duha dahil na. Pero di lang ta magtugay istorya ha, Jimboy. Basin dili ganahan si Raymond nga magsulti ta og tugay. Ugma ko ng anis Marlon. Bida. Nitukal ko ng sakit siyang anak. Kinahanglan nga ni anagit siya ugma ha, Briggs. Kay basin ugma, mao ang tiyempo araw matuman ang tanang laraw batok atong alona. Okay. Basta kay mo na to. Ang imong signal ang among paaboton ugma. Sa ako lagi kay Ngulia. Naghinam-hinam na sab ko nga matuman ang tanan. Aron mapiksa na ko ng daghang kwarta. Gikang Raymond. Ayaw ka bala ka, Briggs. Kaysa ako nang giingon nimo. Apil ka nga mabulahan inigabot sa tukmang higayon. Apil ka, Briggs. Iyay, mo nagisulti ni Pablo day nga. Karong adlaw nga maabot si Bayri ni. Mao ka na, Jimboy. Og nahigayon na. Gibati ko nga. Nga tuan na gidron sa rin sa itong probinsya. Naabot na siya. Og nangita na gidron siya na ako. Gusto ka day. Huwag ni gayon na. Naglibog sila. Naglibog ito silang tanan. Kung saan pagsulti si Bayri ni. Nga ikaw day Luna, minyo na. Ug may bana na. Iyay, Naluoy na rin ni Jimboy. hilak man. Ako naluoy nga nagkunahuna niya. Ug mo na hinungdan nga. Gusto na gyud ko nga magpamauli na Raymond diri sa syudad. Iyay. Kaya dili ko makakita niya nga. Nga dili na ko angay niya, Jimboy. Sige day, di lang ko magdugay ng istorya ni mo. Basin kalit mo gawas si Raymond nga sa inyong karto ba? Unya, makita niya ni mo nga nagilak. Basin o, mulbo na siyang kaspatos, kasuko. Ay, kana kay lakilak man ka. Ay, ang makita, inigawas niya. Layag na lang nga makaingon siya nga si Bayrin ni gino mo ginauna. Busa, kung anday, unya lang ta magtiwas og sulti ka nang sa sunod higayon na lang ha. Ay, nihilak ko maayo. Ay, sige, ay, uuli na ko day. Bahalag makita si Rimo nga nagilak ka. Busa, wan ako day. Ay, sige day, at ko day, alo na. Day, mulakaw kag sayo, day, Lia. Oh, muadto ko silang alona. Mao ba? Magunsa mo sa ka dito? Kinahanglan nga kanunay ko nga muadto silang alona, Jimboy. Aron matuman dahil ang tanan kong laraw batok atong alona. Sabi ko bago na ka magunaw na, day. Sige, pagyapon di ka pangitag pagi nga makabuwag sila. Uno na yung ginanggaw ni mo eh. Sam ka. Kaya di na may tabo nga magbuwag pa sila. Nasayop ka, Jimboy. Magkabuwag sila. Og ako ang makaangkon kang Raymond. Og hapit na. Hapit na matuman ang tanan, Jimboy. Hapit na. Ha! Samantan. Sas! Gwapa mo ta ka, day, pero murag hinay mo kag IQ ni mo, day. Ano sa'yo nag-IQ? Eh, kung inga na, ha? Pero kanang, ayoy pugos yung gagalingon, yung sama ka. Ha? Ayoy pugos ay magagalingon ni si Raymond. Pangitag lang laki, oy. Naidagang nga nagkasunis, day. Ay, ayaw pagbuot na ako, Jimboy. Si Raymond lang ang tanan alang nako. Og nahigugma na ko niya pag-ayo. Utot! Gugma! Los-los mo, day. Kortay mong giapas niya, ay. Pero, mamatay ka na lang, day. Di na matuman ni mong nauna. Unsa tayo mag-igon, mamatay ko, ha? Ay, Ikaw ang una mamatay, oy. Kung masipyat ka gani pamuking nako, ngadto kang Raymond sa tanan kong plano sa iyang asawa, bantay ka lang yun. Patiyong tagyod ka. Busa tak umagi ka ng baba ni mo, ha, Jimboy? Aron dili ikaw ang una nga mamatay. Kasabot ka? Diya ka na.
Hey, kulbaan ko sa kong gisulti gani ha. Samgi kay lang dautang ang laro batog niya Luna no? Saman? Di sa may mugam sumbong ko lang si Raymond ug niya Luna kay may dautan sila nga laro batog sa ilang kaminyoon. Kay sigurado gid ko. Dapat yun ko atong breaks. Ha, di pa ko gustong mamatay oy. Di pa! Unsa Ma'am Aluna? Manglakaw ta? O, Diriang, manurita nga to sa bahay ni Daddy Hector. Gusto ko nga makigsulti niya. Nanawag pa yatos liya, ma'am, sa telepon na. O nagpahibaw nga, muani siya aron magpakigpanuroy ko nun ima. Iya kuno kang gigitawag sa imong cellphone, pero offline man kuno ka, ma'am. Wa pa ko'y gana makipanuroy niya karon. Busa tanan ang Diriang malakaw ta. Mga tuta sa bahay ni Daddy Hector. Kaniya naman ko magsigig pabusina sa akong sakyanan. Apan mo magkibugawa sa Diriang ang mga bliss gate. Ang gitawagan ang landline, nagsigil lang po og ring. Huwag kinitubag. Buset! Lakaw magkasilag sa'yo. Makalagot ba ya ini? Uy, makalagot! Oy, maayo kay nasuroy ka din Iha Aluna. Ni ako, Dad. Aron, wa ko sa bahay nag-abot ni Leia. Wa ko'y gana rin makipanuroy niya. Kaya hawaan pang akong pamati sa kong kagalingon. Ano iyang sulti sa rektar? Tuan ako nun rin iyang huna-huna. Napalaga ko na siya kung ano sa may kibuhat at tong panakuna niya uyap. Kanaabot kagahapon sa ilang probinsya, sir. Bueno, tanas may teres Iha. Ato ta dito magtiwas og istorya. Tana, Aluna. Ma'am Melinda. Yan ako, ma'am. Naglingkod ako sa mga tubangan. Ang saan naman importante pag-isultihan ako, ma'am, ha? Jimboy, Oh. dodaot ako'y gusto nga masayran bahin kang liya. Og nahibaw ko nga may kasayuran kagyod ining buot kong pakisayran karon. Unsa man na, Ma'am Melinda, ha? Unsa man, ma'am? Tugan sa tinuod, Jimboy. Ayaw kog makakihaba. Okay, kulpaan ko. Unsa lagi na, ma'am, ha? Tinuod ba nga dunay bag-ong hinikugma si Liya? Ha? Sulti sa tinuod, Jimboy. Ma'am, kuan kining... Nagduda ko nga nagpatuo lang siya nako nga may uyab siya. Apan ang tinuod wa. Og dako ang akong pagtuo nga sa tanang tao siyang palibot. Ikaw ra ang bugtong na sayod sa tanan. Ma'am, wa man ko kasabot sa imong gustong ipasabot ako, ma'am. Nagduda ko nga nagpatuo lang si Liya nga may uyab siya. Aron mo kumpiyansa na sa Raymond niya. Apan ang tinuod, naglaraw siya nga ungkagon ang kaminyoon ni Raymond og Alona. Ma'am Melinda. Mao kanay napanid-an ko sa tanan nga mga lihok ni Liya. Kay karon lang, tuan na usab siya sa ilang Raymond aron makikita kang Alona. Ang sa may gisigihan ni agbalik dito kung wa siya gihuna-huna nga laing tumong. Ha, Jimboy? Okay ikaw, Jimboy. Nahibaw ko nga may kasayuran ka kung unsag yun ang tanan nga mga laraw ni Liya ngadto kang Raymond ug Alona. Basta kay dako ang akong pagtuo nga may laing tumong kining iyang kanunay pagpaduol kang Alona. Ma'am, usara ako'y kasulti mo, ma'am. Si Dahlia lang pangutana, ma'am, kay wa ko'y katugan mo. Gusto pa kong mabuhi, ma'am. Di pa ko gusto mamatay. Di pa, Ma'am Melinda. Maaris ako, ma'am. Tiwason ako paglimpyo sa bahay. Naaris ako, ma'am. May nahibawan ka, Jimboy. Apan mahadlok ka nga musultis imong nasayran. Diyos ko, kung unsa may dautan nga plano ni Leia nga tukang Raymond ug Alona, ayaw itugot nga mulampo siya. Dili ko gusto nga mahimong hingpit ka dautan ang akong anak. Dili ko ganahan, Diyos ko.
duda na sa si Ma'am Elinda da. Na doon ay dili mayong pagabuhaton sila kang si Raymond o ni Luna. Ay, bahala na. Di ko musulti ni mo, Ma'am Elinda. Madlo ko nga patyon kong Briggs. Apan, nakasiguro ko nga di gyapon mo lampos si Lia o si Briggs sa ilang daotang laraw sa kaminuon ni si Raymond o ni Aluna. Tako ugog mas si Raymond kang Aluna. Busa! Di may tabo nga magabuwag pa sila. Ay, busa! Mapakyas lang kamo sa tanan ninyong daotang laraw, Lia. Mapakyas lang kamo! Iha, Aluna. Mao ka na ang tinuod ni Hector. Huwag ay lang pagsapa kang Raymond ha. Kasi sigurado ko nga masuko siya. Gusto ka? Masuko yun ang akong anak kung masayod siya. Ngerihi gayo na si Rene ang imong kanunay ng ginuna. Basta na kayo yung gibati ka ron. Human masayod nga minyon ako. Nga may banan ako. Kaluoy ni Rene. Gusto ka? Luoy po si Rene. Kay nanarbaho siya sa Manila tungod og alang sa inyong ugma. Apan ang tanan nga mga pangitabo, Aluna, gimbutan sa Dios. Kana kay wa niya itugot nga kamo si Rene ang magkadayon. Nagpasabot lang nga dili si Rene ang gitagana sa Dios alang kanimo. Busa hangyo ko lang. Ayaw gyud pakitayo og mga lihok nga magduda si Raymond. Nga naggunahuna ka lang gihapon ni atong Rene. Aron dili makagubot ang inyong pagpuyo. Nasuhito na kus batasan sa kong anak. Musinta gyud siya sa kasuko kung masayod siya. Nga padayon ka pa nga naghandom sa una mong uyab. Dad. Gisultihan na lang kayo ni aron nga maluag ang akong dughan. Among duha si Teriyang ang gisultihan ko bahin ini. Usara gyud buhaton mo aron hingpit mo na nga malimtan katong Rene. Pag-ampo nga magsabak ka na sa anak ni Raymond. Kay oras nga magabato na kamong anak, hingpit mo na nga malimtan ang imong kagahapon. Tuod. Abi ni mo, Dad. Nagdodabaya ko nga mapdas na ko. Kawan ako tunghai karon sa pinuwan kong sakit. Unsa? Uwa ka na tunghai sa binuwan mong sakit. Oo, Dad. Ug dili pa na ko naandan nga kanang gitawag og layag bitaw. Kadapuan jud ko nga tunghaan. Pero karon wa pa man ko giregla. Kung mao ka na, mabdos ka na, Aluna. Apan aron sa pagsiguro, lagaw, pangadto mo og doktor si Tirian. Pagpa-check up, aron masutagod kung may bata na ba ang imong tiyan. Mao ginay-plano na ko, Dad. Lain man ganyan pamatik ko sa kong kuto, Dad. Ani ko muna kong permi kong kasukaon. Tara. Kitang tulo ang magkuyog ni Tirian sa pag-antog doktor. Diri na lang mo sakay sa akong auto. Ibili lang ang auto mo din isbay. Ano na yun? Mga taog doktor. Basta kay ako, dako yun ang pagtuo ko nga mabdos ka na, Aluna. Mabdos ka na sa akong apo. Tana iha, Aluna. Mga to na yung tag-doktor. Dad. Tiriang! Adto si Uging. Ina nga paablihan ang dako nga pultahan sa gate. Kay mga tutag doktor. Kung mabdos ka man jud gani iha, Aluna, ikalipad yung kini og dako ni Raymond. Ikalipad yung kini og maayo sa kong anak. Mao ba? Ma'am, yan ako nagpaingon si Daily Adri. Muna yung gisulti siya diyang gitawagan ako sa siyang cellphone. Dito dahil siya gikan sa ilang Raymond, ha? Ay, ma'am, kay suod naman na silang Daily, ma'am, o si Aluna. Doon na sa ilaing tumong sa iyang pagpakigsuod kang Aluna. Doon na yun, Jimboy. Hala, wapalibak na may. May sakyanan nga miabot. Murag si Daily na nang miabot, ma'am. Sige, ablehi ang gate aron makasud ang iyang sakyanan. Og palahusa siya din sa race kay gusto kong makigsulti niya. Lakaw na, Jimboy. Oo, ma'am. Yes, no problem, ma'am. Areglado. Kinahanglan nga magklaruhay, Talia. Kung gusto mangkani ko sa tanan kong katahap, kinahanglan nga hunungon mo na yun kining tanan mong mga binuang, Lia. Kinahanglan yun.
wag ko na ipakisultihan ako, ha, Jimboy? Ay, wala ko may bawo day. Adoon lang sa mami ni mo dito ay. Aron masayod ta. Tutukan mo ko ni mo day. Haha. Diri na ka naibog na ko day. Haha. Gwapo na kay ko no. Hay, magigag tinutok ka. Paghilom, ha? Pagsulti na ko sinuod, be, Jimboy? Sumula ko isulti ni mo, oy, ha? Imo magisultihan si Mami Erlinda? Mamidautan pang laro batok kang Alona, ha, Jimboy? Lia. Wato ang gigisulti sa imong inahan, oy. Manong sultihan na ko siya. Musulti yun ko, anong pat yun kong breaks, ha? Bantay ka lang yun ako, ha? Sa tanan na bang tao sa akong palibot, ikaw ray nasayod sa tanan namang plano ni Briggs. Masipit ka lang ganig ka usas imong mga lihok. Dili ka magpanaga nagpatay ni mo si Briggs. Nakasabot ka? Diha ka na. Pagkahanggaw yung kalaga ng Delia, eh. Sudlan lang gini ang dinautan nga buhat. Araw na maangkong pagbalik si Raymond. Di na rin na may tabo. Nakugog mga si Raymond kang Dayaluna. Usap! Di na may tabo nga magabuwag pa sila. Dili na! Oh, niya na paingon din ang doktor. Nga nag-examine ni mo, Iha Aluna. Unsa ba kay resulta, no? Mabdos pagkit ka ako. Mura o mabdos kit ka, ma'am. Ingon anak, magkikon na ang pation sa pagsapak. Hilat ang pamati sa kutukuta. Kunya, mura o permi na kasukaon. Ikaw ba ang bana, mister? Dili, dili. Ako aling umaga, doktor. Ang akong anak mo, Iyambana. Kumusta naman ang paghiling mo ni Aluna, doktor? Mabdos ba siya? May bata na ba sa akong tiyan, doktor? Ha? Ako ray, may pahiyo mo ng doktor ng Aluna. Murag mabdos na kinini ta. Ako mga pahalipay, misis. Uy, nga sa ato pa. Mabdos ko, doktor? Ha? Mabdos ko? May bata na ang tiyan ng Aluna, doktor. Ha? Yes, positive. Mabdos ka, misis. May bata na sa imong sabakan. Mabdos kit lagi ka, Ma'am Aluna. Yes! Yes! Mabdos ka na yun, Iha Aluna. May umabot na yung kong apo. Mabdos ko. Huwag diligin sarili ang imong amahan sa akong anak. Masilo ako. Masilo ako rin eh. Aluna, Iha, mihila ka. Nag-uol ka ba nga nagsabak ka na sa anak ni Raymond? Ha, Aluna? Kuan, luha kina sa kalipay, Dad. Nalipay ko nga, nagsapak na ko. Magkakita na ko sa akong anak. Mao ka na, Ma'am Aluna. Magkakita ka na kito ka na. May bata na kito niya nga magdagandagan sunod sa inyong balay. Hala, panindot. O si Raymond, ayaw siyang tuwagi, ha? Mas may nang masayod siya nga mabdos ka na sa personal yun. Og ako'y muuna og sulti kang Raymond. May mo ba, Iha Aluna? Tawagan ko siya. Ako siyang papiton sa bahay. Ako'y muuna og sulti niya nga may umaabot na siyang anak. Ni Mami Erlinda, nakalingkod ako sa mga tubangan. O, sa ba ka na buot mong pakisultihan ako, ha? Mami? Tugan sa tinuod, Leah. May bag-o kapag yun kahinikugma, uwa. Kanang tinuod ang gusto kong masayran gikanimo. Bueno, gusto ka magigkaha nga masayod sa tinuod, Mami. Okay, sultihan ti ka. Oo, tinuod nga may uyab na unta ko. O gani, nagkasabot na unta mi nga magpakasal. Apan sawa lang dam, ha? Nagkabuwag kami, Mami Erlinda. Oh. Mao ka na. Mao bitaw nga, wadal ko magisgot ni mo itong tawhana. Nadadoon din sa imong atubangan. Kaya kisa pumitadoon ko. Nga nagkabuwag naman mi. Kaha? Tinuod yun kaha nga nakauyab ka? Usulti lang na nimo. Kay imo kung gipatuo nga may uyab ka, aron di na ko magtuda nga may plano ka pangagubon ang kaminyo nila ni Raymond ug atong Aluna.
good? Nagduda ko nga nagbaka ka lang sa tanan mong ginanulti nako. Wa kay uyab. Di patuo mo lang kaming tanan lakip na si Raymond og Alona nga may uyab ka na. Apan ang tinuod, may plano ka pa nga muungkag sa ilang kaminyuon aron makasud ka pagbalik sa kinabuhi ni Raymond. Mommy! Kung husto man gani ko sa kong katahap, nga may plano ka nga mag-abuwag sila Lia, ayaw ka na og ipadayon. Kay ikaw ra unya gihapon ang masakitan ug maghilag sa umaabot nga mga adlaw. Mommy, Rita! Sultihan ko sinuod, Jimboy. May gisulti ka bang Mami Ilinda, ha? Imo ba siyang gisultihan na may laro ko mabuwagon si Raymond at Alona, ha? Tugaan! Wa, tanday, ay. Kung may gisulti pa kong mami ni mo, day. Misulti gid siya anta ni mo, nga may tugan ko niya. Apan nga nung nagduda malagi siya, nga dili ko tinuod nga nakauyab. Og nagduda pa gid siya, nga may dautan kong laros na minyoon nila ni Raymond at Alona, ha? Kung nagduda imong mama, day, aw imong mami, kada tungod kay magapaduda mo sa tanan nimong mga lihok. Agbay na namin sigig ingon si mami ni mo, nga maiyabag kuno ka. Na, kasulunon ba kuno mo? Inya karon, mukalit lagag ingon nga nagbuwag mo. Mao nga na nagduda na imong inahan, nga nang makka ka lang. Mao na. Ug bahin kag Raymond, day. Nagduda siya nga may dautan kang plano silang kaminyoon. Kani sige kam lang kadto silang si Raymond. Halos silang tanang kalihukan silang kinabuhi. Gusto nimong masayran. Tarong bagod na, ha? Mga na nagduda na imong inahan. Nga doon na kay dautang motibo sa tanan mong gibuhat. Makalagot! Makalagot! Ay. Dili pa gani mo muhunong sa inyong gibuhat ng binuang day liha. At tugigatugpas bilang buwan day. Musa mo itong nagkangit-ngit ang daan nga imong pagkasubayon. Makaluluoy niya ka day liha. Makaluluoy ka sa tanang makaluluoy. Raymond og ni Alona. Kani siguro gigo nga dili magpanog ko sa pagpatay si Breaks nako. Ug dili pa ko gustong mamatay. Di pa! Dako akong pagtuo eh. Ngaway gisulti si Jimboy sa imong inahan Lia. Hadlok na Jimboy nga, akong patyon. Apan sa sinultihan ni Mami, pambinsinog gid siya nga na makakustanan kong gisulti, Briggs. Huwag siya patuo nga may uyab ko. Gipatuo ko lang kuno siya nga may uyab ko. Ano mo to? Siya nga wala ko'y dautan nga laraw batok sa kamilyoon nila ni Raymond og Alona. Natural lang ka na, nga maabot yun ka na sa iyang huna-huna, nga namaka ka. Diba ka may uyab nga gipakita niya? Unya karon, may kalit kang sulti niya nga. Nagbuwag na mo sa imong uyab. Kalaban na besa kong uwi ni oy. Kaya sa magagawa to, ba nagtanan na mga plano, ha? Boy no, ayaw una og lakaw. Kay ni ato karon si Marlon. Doon na kung siya maayo nga itambag na tong duha. Aron mas limpyo ang pagtuman sa atong trabaho. Pabuton to si Marlon. Ayaw una paglakaw liya. Hello, Daddy Hector. Nanawag ka man? O siya ato ni mo, Daddy? Malibre ka na gani diha sa imong gimbuhaton sa imong negosyo. Ayaw una pagdahos og uli sa inyo, ha? Ariyaw na ko sabay. Kay may importante kong isulti nimo. O malipay kag yun ini nga kung isulti nimo iyo. Kaya usap din na, ha, Daddy? Ay, unya na kung diyan nagkadinis pa eh. Basta ayaw na og uli sa inyo. Ari lahos sabay, okay? Okay, Dad. Karong taon-taon, wala ko ni mo. Bida, ginamin naman namin noong kung saan mo isulti na ko, eh. Tiksi ka magugtingsi. Makalipay ko tingali ng isulti mo na ako, ha? Mula. Malipay kag yun ini isulti ko nimo, iho. Malipay kag yun. Sige, bye, iho. Bye, Dad. Ganun to si Daddy. Nagtatawa man umayo. Dalion ko ang paghatag instruction sa kumatao. Aron, maato ko na dahil si Daddy Hector. Siya kaya isultin ako nga makalipay ko nun ako. Unsa magka.
nagunahuna na rin ni Daryang. Tuwad kasi ang tangi pangandoy ko nga mo'y mamahimong amahan sa kong anak. Apan wa naman tuman ang tanan. Ma'am, ayaw lagi pagunahon na patong tawanan. Kay, dili mo na makahatag kung kaiwan ni mo. Magpunay mo kandong niya. Porbida, kung magkakitaan ni si Sirimon nga naghila ka tungod sa magpunay mo gihapon ko na una itong rini. Hala, masuk ko na po ito, ma'am. Oo, Daryang. Dili na ko magunahuna pa na rin eh. Dili na, Daryang. Salamat kay gituman mo gyud ang akong angyo iyo. Nga nilahos ka gyud din ni subay. Isa tinigi ko masyado ng bot mo isulti ko, Dad. Usap ka na. Tuyo ko gyud nga ako'y una nga musulti ini diyan mo. Gihango ko gyud sa aluna nga anhi ka mo una og lahos sabay. Ha? Kaya ano? Unsa din ang bot mo isulti ko, Dad, ha? Unsa? Iho, Raymond. Kaganihang udto, dinhi si aluna kuyog ni Tiryang. Kay gilaay ko no siya sabay. Mao nga, mianhi siya aron magpawas kalay. Ug misulti siya nako nga wa na siya tunghay sa iyang binuan nga sakit. Unsa? Si aluna, wa na tunghay sa binuan nga sakit. Basin mablusidad. Mao man gani nga gidali ko siya og da sa doktor. Ug matod pa sa doktor nga naghiling kaniya. May bata na sa sud sa iyang tiyan. Mabdos na si Aluna, iho Raymond. Unsa? Si Aluna, mabdos? Mabdos na nga ko asawa? Oo, iho. Ang doktor yun nga naghiling kang Aluna ang misulti nga may bata na ang sabakan ni Aluna. Yes! Amahan na ko! Mabdos ka na ko asawa! Ako ginagbihag yun ni Aluna, iho, nga anhi ka mula ho sabay. Aron ako may muuna og sulti ni mo sa tanan. Nalipay ka ko ini, Daddy. Sige na, buli ko. Pagkikitaan ko ang asawa, Dad. Sige, iho. Og hangyo ko lang. Ayaw hatagi og kaguol ang imong asawa. Aron dili mapektahan ang bata nga naa sa suod sa iyang tiyan. Hisabtan mo ba ako, iyo? Yes, Dad. Tuod kini ko musugot nga. Doon niya diferensya ang akong anak kung matao na kini. Sige, Dad, mupaulit ako. Salamat kayo. Daghang kisalamat ini kasayuran nga imong gitaho na ako, Dad. Daghang kisalamat, Daddy. Taan mamalit og kanang masustansya alang sa babae nga nagsaba. O, Daryang. Lakalami. Gusto na ko nga himsog ang bata nga ako niyang ipakatao, Daryang. Kana! Mo ginay maayo mong buhaton, ma'am. Galmon gini mo ng bata nga naa sa imong tiyan. Kay maog ginay kalipay ni si Raymond. Oh, ma'am. Mano to akong giingon nimo ha? Kalimti na katuwin ni. Papasa na siya sa imong kaisipan in tawon. O, Daryang. Ingon anak na lang yun ang akong buhaton. Kalimtan ko na lang yun sa hingpit si Rene. Tuwid kay minyon ako. May banan ako. Ug may umaabot na kaming anak si Raymond. Hala, si Raymond na ka nang naabot nam! Ay, tarungan na dakway ni mo, mamahay. Medyo, halang ko babay ng matan mo. Daro kaya, di ka naghilak. Ikaw rin nagsabak ka nag-uol. May mong niya na si Sir. Ay, sige ma'am, kadiyot sa mama. Ariong ko na si Sir. Abihan ko ang gate, aron makasulod na garaya ang auto. Ma'am, kadiyot sa ma'am. Manadlay ko. Ug tarong ang ako mga mata. Dili ko gusto nga makita ni Raymond nga nag-uol ko ning ako pagsabak karon. Nalipay ko nga may anak na ko. Apan sa Rene, naluoy ko nga naguna-una niya. Kasi ganoon ta gitaganaan ko nga may mahimong amahan sa ko anak. Dili na ko maguna-una pagkag-uol. Tungod kinalipay ko. Nalipay ko nga may umaabot akong anak. Nalipay ko. Mao ba di ay dong, Raymond? O, Day, si Daddy Hector na nagsulti na ko nga, mablos ka na ko no. O,
Lipay kay Kuday. Daan magutos siya miyang yun ako. Nga siya unang mo pahibaw ni mo. Karon nga, nagsaba ka na. Di na ko gustong maglihok-lihok ka pa, ha? Basin si Bako, magkuhaan ka. Ikagol ka kanag maayo. Dong, pero kung mulakaw ko, nga maoy ma-drive sa auto, okay naman siguro. Di na ba magkuhig mo si Tiriang aron mamalit og sustansya para sa kong gisabak? Okay naman na mag-drive ka. Pero kung muda ko nagiging tiyan, ayaw na pag-drive, ha? Dong Raymond. Sa katapusan na, gidungong gid siya saan ang akong pag-ampo. Nga magsaba ka na di Eluna. Ug niya, mabdos ka na yun. Unsa? Ingon ana ang mas maayo nga buhaton, Marlon? Oo, Ma'am Maria. Mas mayo nga dili mo magkuyog ni Luna iligbuhat ta sa tanan ta plano. Aron dili ka madudahan sa ibana nga ikaw ang nagmaniobra sa tanan. Kay madudahan ka magyud kay kuyog mo ni Luna diyang nitabo ang tanan ta plano. Murag may punto si Marlon dali, ha? Kaya may tabo manggod. Kung iatol na to ang pagbuhat sa ingon na kuyog si Aluna, dayag na lang nga magdula si Raymond. Adi kay si Raymond lang. Mismo si Aluna. Magdula yun nga ikaw ang nagplano sa tanan. Nga sa ato pa, buhaton ta ang tanan nga mulakaw si Alona nga mag-inusara. Ha? Marlon? Oo, ma'am. Kaya may buhaton. Pusagikan karon ma'am. Monitora ang kalihukan ni Aluna. Kung masayaran mo gani nga mulakaw siya nga mag-inusara. Kunta ka na yun, Miss Bebrix. Ug ana na kita diha maniyok sa atong gusto. Atong gusto buhaton sa mong babae. Isabtan ba ko? Ha? Ma'am Lia? Okay. Nakuha ko ang gusto mong mahitabo, Marlon. O gusto ka? Mas maayo tuod nga wa ko at tulon nga sa mong hitabo. Aron way sabit. Okay, ma'am. Sige. Ikaw man ang maniid kung mulakaw na ka na Luna. Ang imong signal ang among mabuto ni Vibrex. Okay? Okay. O sige, karon dayon. Sugdan ko na ang pagpaniid sa tanang mga lakaw ni Alona. O kung mahimo, ako'y mangitag paagi nga mulakaw siya nga mag-inusara. Dalion ko gid kini, Marlon. Mintras bag-o pa silang nakasal. Dalion ko gid kini. Ma'am Elinda? Mao ka na, Jimboy. Nagduda ko nga tuan sa kato si Lias ilang Raymond. Bino, wala naman ko'y buhaton tinis bahay, ma'am. Mulakaw ka? Musuroy ko nga to silang si Raymond. Dahil susi ba kung tuwa ba dito si Dahlia dito, ha? Sige. Kung makita mo gani si Leia dito, sultihi ko, Jimboy. Kay kasabaan ko ginang anaka. Dili ko gusto nga padayunon pa niyang iyang tinguha ngadto sa maong lalaki tungod kay minyo na kini. May asawa na si Raymond. May kiniya ka na, Jimboy. Atulpod nga, manihapon nami. Arin lang sa bahay panihapon. Ay. Oo, Sir Roy. Kanindot ni istoryahay. Gutom sa kuda. Tuwalas teriyang nagandam na sa lamisa. Alas itong pagkaon. O gabi, abi mo. Malipayon na kay ko karon. Ano man, Sir? Ha? Ano man? Nigawas ang numero ng Sir Tres, ha? Kuminta na milo nga, Jimboy. Di ko magkamaong, manugal. Lain kinikalipay na kuron. Unsam rin na, Sir, ha? Murag excited kay kagnawang, Sir. Jimboy, may umaabot kaming anak siya, Luna. Tungkol kay, nagsabak na siya sa among anak. Sa? Si Aluna, mabdos yung anak, Sir? Oo, mabdos na siya, Jimboy. Wan Samot nga wanay mahimo si Dahlia. Si samot ko anay mahimo siya. Ako magkasabot sa kipanulti mo, Jimboy. Pan, ha? Kalimti itong isulti siya rin, ha? Unsam kay? Pagkada kong grasya nga, inmidangan rin sa inyong kami noon, Sir. Kay, mabdo si Delo na. May umabot niya kang anak, Sir. Uy! Waday ka
ka masayo sa bagong balita sa kaminyo ni si Raymond de Alona, day? Ha? Ha? Wa, day, Lia? Wa pa may magkita ni Alona. Ay, ay. Kaya nga naman day. Unsay balita nga imong nasarap sa pag-adto mo sa ila, ha? Nag-away na sad sila? Unsay may nag-awayan? Ang bahay na basad sa unang uyab ni Alona, ha, Jimboy? Wa ka makatag-anday. Ha? Klaro gid kayo nga, wa jud ka masayon. Kaya sumiwa ko masayri. Ha? Jimboy? Lia, lisod na yun nga buwagon pa sila si Raymond ug Alona, day. Bisan, pabuthan pa ni mo kanyon. Di na gid sila magkabuwag pa. Ngayon nagasulti kami, anak. Kaya, Magbuwag sila, Jimboy. Huwag gani, hapit na. Hapit na mo abot ang adlaw nga magkabuwag sila. Ilamay! Pilotong pa na mong baba. Taka na kagawit yung baba na. Di na lagi na sila magkabuwag pa. Ha? Pangutan ako nga no. Ingna, ngano, Jimboy? Sulti tayo ng animal! Ingna, anano, Jimboy? Ngano lagi, ha? Ana, nagwapo, Jimboy. Gwapo, gutaon! Daman ka? Lia, misamuta karon ang kapilit sa ilang relasyon. Kay gawas nga kasal pa sila. May umabot silang anak. Kay si Day Alona, magdo sa anak ni si Raymond. Unsa? Si Alona? Magdos na sa anak ni Raymond? Magdos na siya, Jimboy? Nanamilit ka, uban ang luha mo. Unsay sunod nga mahitabo, mga higala. Sundan ninyo kanunay ang lain pang mga sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat. Ako. Gisuwat ni Jay Badayos. Sa direksyon ni Jennifer Dato Minosa. Spinner Ariel Mantao. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Garin. Dalit ka nato sa RMN Drama.